majong adlaw ni jung tanan guys. So karong adlaw guys, taka-jacket ko kay magsugod na mig trabaho sa among cast of work. First day of work. 11 days ni siya guys, ja isa ka adlaw. Dara-dara sa ubos sa mong bahay kay himuon ko no ni garden ni Kagawad Efren. Dami-dari nagtrabaho. Kan mi nakabuok, siya mi kabuok. Jap tanawa na muna unja guys, ug hani among pang buhaton mag pasulabi mis kasagbutan narang inita ra bagajud no nang nag-jacket jud ko. Unja ako mag check sa attendance. Ngayon masalan na may gantuan na. Agwa to biskit dulu. Uy, ang pining. Si Kagawad Buding sa salita, gibalik man kuno sinod ba? Gibalik kuno. Dito sa Galares. Gibalik? Gibalik mo ang bilang istorya. Balik bitaw. Wa man ko mag-istorya pod kay isag. Wa mali ta. Di mamaog pagka marites. Naikuan ni dito mo ko sa meron si Sinin og si Jumida. Ika ko nung kaintang murag lisod. Lisod kisa ingon. Nganong gibalik man? Hani man tula ina pong sakit. No pira naman siya. Mauragod na. Ah. Sa dagat kami nga ganun ang ipadali-dali ko sila nga delikado mo na yung sana. Di kay ringan man pug nalata lagi kuan ma-cancer ko. Laliman lang to kasi od ako. Nalata ag kanang dinae pa sila. Na malagis amang dani na ipon nga lahi makaglaki. Di pa uban na mo. Di pa. Hindi ko na magkasinabot sila sa amang. Di pa uban meron sakto pod. Ha mga laki uban. Ano isa sa tuwa gid ang kapitan. Sila nagdudagan to. Kita dito sa lujang. Kapilya ba ubos? Datos kanay akasya kuno. Ang ato na kuno sa mujang. Sangbot manid ko kagod. Kay ug naabutan tong Kagawad Efren dari ang tatlo. Tuwagan ni Jerome mo na uban tuklo mo tos Jerome. Magi na po doon sa kapilya ubos kay grabing kalabog nandiyan na susog uwan. Ah, agaris konturhin. Libre bitaw ta snack ron. Ati Ali. Di ako. Pariharaman tang. Ha? Ati Ali. Ali ba dari? Ay ako, bahala na. Oh. Sagi yung pinagpinit. Ha? Kaning lakaw pa ng laba. Oh. Dugay ramon gud na dani? Dugay na dani? Ang jara ing nara ko. Aga mo hybrid kay init ra bag panahon. Imbis ka gani ta magiguna mo adto ni Don Emilio di ay.
nailhan ako, hindi na ko sitahan. Busog ko dito. Ilado na. Muyin, niya lagi sa anan mo. Dito anan. Uy! Ati binagagay sa maniubag sud. Ay, ano ko isyal ginakwak. Dawa mo dito sa invisible na ko yung agi ko buhay. Dito gagawin ako sa milyo. Kaya ano ko na nakasito, balik-balik pa. Hindi naman yung daan yung sige. Sud, taga-dili na siguro sa milyo. Oh, di balik-balik. Di ano makasunod. Lagi ko ng kuan na ako dito labas na. Balik pa gagawin ko. Ni ano pagka? Wa man ko sitahan to. Ngipot ka. Taga-bilhin ako sa video. Dali ba mo ka pero dito balik-balik. Ako sinurosi. Lakong bati. Bumalik ka na kuan lang. Ibig kang sorbita sa ating mga pinatrabaho. Sorbe! Naman! Sorbita sa ating mga pinatrabaho. Sige, pakita ko sa ibang kuan. Gilok, gilok. Bago ka na yung signal sino? Manila! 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 Manila ko. Alam mo katanaw. Ano may signal dani? Panagsaraga ko load. Why? Kuan, tarang signal. Kaingon ko nakuha na ni kay gapon ni ko po yung sili ta dari sa isang kuan. Admit na ko. Ang hapon ba ito? Na may ninggawas ningga. Te, kasaway ka. Ningga na ninggawas bigang dugo bang banto. Dugo mo yung dugo din yung gawas din ko. Na inaanak ko. Diyan ningon sila sakit ko nung. Diyan sakit eh. Sa una sa pwerta. Dawa pa ninggawas sa Murag dysmenorrhea ba? Murag kag dysmenorrhea hon. Mas kuan ko nung mas tubig kaysa kuan. sa dugo. Wala ka kuan na ko kita ko kayo nakatagal ko kuan kayo kana. Mata. Asa man ka na sa saya? Awak na magbati. Maura to bra ko dysmenorrhea sa dugo. Ang gawa. Ako ano nang pud na o kaya mo. Ako bitaw 5 minutes na lang hapit sa lubog ko babag man na. Uyon sa kaning kuan man sa kaning kuan ko magsige last na gipainom ko ba ano to. Ilalagay mo ugma. Kaya hindi to ano man naman. Di man ka mo kuan to ito. Kasi inig magbati ka dahil ayaw ka isun. Di kakuan ra. Ano ako mo? Ako sa ulam mo isun mo ko pag maulam mo ulit. Paspasun sa ipod. Hindi na lang ko mo mo mauna ka na mo Hilak mo. mga tao dahan sa sakit dan. Di kumpra na po nimo ng pining. Ada pud kumpra ka pamahin pud. Di pamahin. Wala kay wa man des ng pining. Wala ko dito ay no. Kanas amang gibutang na dari kay agi sa pong kauban dia. Pila man siya kabuok. Pero ugma na si dawa na kasi kuan naman supli naman yung anak ng pining. Hinlo na guys. Ya, ang baso ay iban ko ano na. Kabarang may tagay ka. Sabay baso dito. Wala de. Kayahan ko na tong ano to kuan naman Ganaw sa ko ano. sabaw. Ito na ni sa harapan ko ng pamang. Salamat din naman.